Dagon ang Ginoo maigsoon. Salamat sa Ginoo sa unang duha man ka big meeting atoa sa kada tuig unya kiniuna natong big meeting sa 2024 mga igsoon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo nga gipagawas na sa Ginoo ang gipagawas na ang tanang nagaulang unya gikuha ng tanang nagaulang nakapaymulos na ta sa kadato sa Ginoo mga igsoon. Amen. Praise the Lord. Nga kagahapon gikan kagahapon hangtod karon namulong atong mga igsoon gikan sa Manila unya ang kay gikan man sa Manila so duha gyud ka adlaw ang gigahin para sa pagsangkap nato mga igsoon. Kagahapon namulong sila kalabot sa pagsulod sa pagkadasig pag-usab sa iglesia. Una may tungod sa kakita sa high peak sa divine revelation. Ikaduha mao ang Dios nung pagkinabuhi sa Dios tao nga pagkinabuhi. Ikatulo mao ang sulod sa pagpangatiman ang shepherding. So ang una kung makakita data sa Dios nung pinadayag nadasig ta doon na tayo pagkadasig ang masinatian mga igsoon. Unya kung mabuhi ta mag-apply nato diha sa Dios tao nga pagkinabuhi doon na pagkadasig mga igsoon. Apan dili pa pagpahigo kinahanglan pa ta mga timan sa uban aron doon na pagkadasig mga igsoon. Nakadumdum ko sa gingon ni Brother Minoro nga ang paagi nga masolba datong problema mo magtagad butas problema sa uban. Busa mga timan tao di ay mga igsoon. Ang pagpangatiman dili sumala sa atong gusto kundi sumala sa Dios. Busa kinahanglan ta motubo sa kinabuhi aron makapangatiman ta sumala sa Dios. Ang inahan gipakita kagahapon nga ang usa ka inahan wala mo adto sa eskwelahan aron magtuon unsahon pagpangatiman sa ilang anak. Na doon na sila pagpangatiman sa ilang anak tungod kay na sila pagtubo sa kinabuhi. So ingon sab niini mga igsoon kinahanglan ta motubo sa kinabuhi. Karong buntaga gipahambit sa atong igsoon gipasay sa Brother Kirby nga gitawag ta sa Dios gikan sa kalibutan dili alang sa atong kaugalingon kundi alang sa tuyo sa Dios. Amen. Smot sa Dios nga magalagad ta sa Dios. Ingon nga mga saserdote mga igsoon. Unya mga saserdote magalagad sila nga mukontak sa Dios o madalag Dios ngadto sa uban. Salamat sa Ginoo nga tibuok sa tingwa sa Dios tanang katawan sa Dios magalagad gyud sa Dios. Uluhanon nilang pag-alagad pag-alagad ang pag-alagad sa Dios. Ilang trabaho ang pag-alagad sa Dios. Unya ang uban katong ubang butang sideline na lang. Kang trabaho ug negosyo dapat sideline ra di ay mga igsoon. Pero dili angay nga mahimong uluhanong pagtrabaho. Pero usahay kita atong pagalagad mauna nato tong sideline. Ang uluhanon mawahi dapat ay makakita ta nga gitawag ta sa Ginoo aron mo alagad sa Dios. Ang ilang salapi, ang ilang bulawan alang sa pagtukod sa balay sa Dios. Tanan nila alang sa pagtukod sa balay sa Dios. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga giluwas ta niya dias payuli sa Ginoo himuon tang tanang mga saserdote. Kitang tanan mo alagad sa Ginoo. Ya gidasig ta mga igsoon nga ang gidaghanon sa mutigom mo usab ang gidaghanon nga moalagad sa Ginoo. Kung dunay usa ka gatos sa matag distrito usa ka gatos pod ang moalagad sa Ginoo mga igsoon. So kung dunay 20 nga nagtigom, 20 po ang watin sa prayer meeting. 20 po ang mag-ebanghelyo. Daygon ang Ginoo mga igsoon. Kitang tanan mga saserdote dahil mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga gipakita na pagyud nga ang pag-alagad sa Ginoo giempasay sa Brother Joel nga dunay tulo ka function. Doon na tulo ka bahin. Una, mao ang pagpamulong sa Ginoo mga igsoon. Ang pag-alagad sa Ginoo, we need to speak
kay gigitagaan tas Ginoo baba, pamulong nato ang pulong sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo, dili day para sa maritis ang atong baba, kundi para sa pagpamulong sa pulong sa Dios. Kanya mamulong ta diha sa panagkatigom. Mamulong sabta sa bisan asang dapit mga igsoon. Dahil ko ng Ginoo nga kita nga giluwa sa Ginoo ang atong baba para sa pagpamulong sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan ta magalagad, magtagad ngadto sa uban. We need to take care of others. Ngayon, unya sa pag-adto, pagpangatiman sa uban, we need our faith. Kinahanglan gamiton ang atong tiil. Dili dahil higo na mamuro mo sultira ta. Dihas pa nagkatigom. Kinahanglan po ta, mugamit sa itong tiil, pag-adto sa uban, mga igsoon. When we, kung wadto ta dito, bisan pa, dili daghan ang atong ipamulong. Basta gipasugo, tas Ginoo, nakapangatiman na ta sa uban, mga igsoon. Salamat sa Ginoo, kinahanglan usab ta mag-alaga diha sa buluhaton sa iglesia. Ang iglesia dahil dili ta mo hire o para suhulan aron lang ang uban mo'y walagad para nato. Kitang tanan mo alagad sa Ginoo. Diha sa espiritualong bahin o sa praktikal nga bahin, mga igsoon. Kay aron matukod ang iglesia nga lawa sa Ginoo. Ang pagtukod nagkinahanglan sa matagbahin, mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa pagsangkap nining buntaga sa Ginoo, mga igsoon. Nag-refresh o naglunaw nato, nagdasig nato pag-usab nga gamito nato ang atong kagamitan. Ang atong kita nga bahin sa lawas, doon na tayo kagamitan, mga igsoon. Sa noon sa tagagamay, doon na tayo kagamitan. Usa kung ato gini-exercise ang atong kagamitan, doon lagi pagtukod sa lawas sa Ginoo, mga igsoon.